Abby. Good morning. Hi, Abby girl. Good morning. You want to eat na? Mag-eat na mga doggy? Okay, magkita na ta sa inyong plato karon. Tommy! Hi, Tommy! Look at me, Tommy! Magbating ta karon ha after mag-breakfast. O, unsa may mong ipangita si Abby? Tuan na, namahaw na si Abby. Ikaw, ulahi man ka. So karon ulahi po kag bating. Hello! Heto mi, magbating man duha karon ni Abby ha. Mamahal sa mo duha, oh, nag-jump. Heto mi. Diri, si Abby maligo para maintain ang beauty. Kay kami diri, magdula-dula permi. Basta gwapa, sulod permi sa balay ang mga doggy. Oh, apilon na to ligo si Mama Ashley. O si Papa Gilo. Si Auntie Chelly. No? Tapos apilon sila o niya. No? Sige, kaon Abby. Ay, sorry. Kaon Abby. Kaon Tommy. Sige, pamahaw mo ha. Kay magbating din tayo ni Guman. Kay sayo pa man. Sige, ang Abby ang amuang. Heto me. Sige. Very good ang Abby. Lumba mong duha, be. Sayo na mahurot, be, maimte. Ian man ni si Tommy, oy. Magpili man. Di man ganahan sa iyang dog food. Ligo ko ni Abby, kay siya man ang nauna og magkaon sa ilatanan. No? Magbating ni kay aron nga tsada ang amo ang pagpangulay, no? Kay matulog man ni siya yung magkaligo. Siyampo na ni si Abby, guys. Aron mo ang papi. Ligo mi si Abby. Unya, ang sunod niya kaligo, ang iyang ati Tommy. Si Tommy. Ang ati Tommy. Unahan man ni si Abby magbating. Ay, no. Bagig na pa kay Muta. Ang dagway. Bagig na pa mo ta. Liguon ka kay ang di ka gushan kay nangilog ra ba kag pagkaon sa imong ati Tommy ha. Di na bunga na kagkaon, nangilog ka ha. Magushan ka karon. No, kay ang tao ra bang tambok kay kagtiyan buyago, magushan jud ka. Oh, atong pagugnawan. Ang dili magushan. Ha? Up! Inap na mi, inap na! Ana! Inap ng bating ni Abby. Karon, magpa
Abi, dito. Sus, ay, sa kupon, hangin. Uy, blower ka kayo, dali ka mauga. Hello guys! Mari among paapin si Abi o. Ligo naman ni siya. Tarod-taod. Tulog na po ni siya. Ang iyang bantayan ani. Ang iyang yung plato. Sahay, bitbiton niyang plato. Good morning siya. Yung hapon ang naunang ligo. Kay siya may naungan og kaon og una. Mangilog pa ni pagkaon. Bisag manang iyang bahin. Nilog yun, siya'y gamay, pero siya'y dako og kaon. Buyag. Buyag. Ani among Abi. Kani si Abi. Himo ni namo nga murag bata diri. Kay namatay naman ang iyang mama. 3 weeks pa siya ato, no? 3 weeks siya, namatay ang mama. Ambot na unsa ko si Claire. Claire man to iyang mama. Na unsa ko si Claire nga. Kalitra man ko siya. Uy, walwal yung tila ba. Nga, ama na ni gigatas. Abi na mo, di ni makasurvive. Kay, gamay po siya. Gamay nga, iro. O, di nga. Mura nagiging siyang bata. Kay, naanad naman siya. Dulog o matulog. Magabi. Tapos, tanda na mo diri, mga bata. Hindi kabuntag. Mag-good morning yun mining Abi. Kay, mamuka manggod ni si Abi. Mamuka ni si Abi ay, ito ni aging adlaw. Gidaman ko. Nga, dito man ni si Abi sa kwarto na mo lagi matulog. Pero, amo ni siyang bangilan o karton. Kanang, dili siya makasuroy-suroy. Kay, kasi maglibang-libang ba. O, pero, gitrain ni siya nga. Hinig ka, sayo, namuka ni siya kay malibang, nangihi. Anan, itong gidaman ko. Ikani no, kay alas 2 kadlawon. Si Abi, ginapukaw sa kuha ay. Kaya akong kupukupuhan ang akong ulo. Sus, kaburutan, magad sa mga Abi. Na? Ano yung bangko? Diri ni siya mag lingkod-lingkod. Kung mag-exercise, may mabuntag. Di siya may among audience. Oh, mag-audience siya sa amo ah. Sila ko. Beauty na. Ay, Abi is beauty. Look at Abi. Hello. Mana kog ligo. Oh, unsa lang po imong gipangita? Look at Ate May. Hi.